Tawagan na KFC. Number you Right dialed there. is not yet in service. KFC. Yes, good morning. Yes, hello, good morning. Ang KFC ne? Yes, sir. Yes, ang ma'am, pwede ka pamangkot? Kung diin ka mo nagabakal sang inyo nga manok? Ha? Kung diin ka mo nagabakal sang supply sang manok nyo? Sa San Miguel, sir. San Miguel Amon Supplier. San Miguel, ma'am, pwede ka pa ngayon ng pabor kay ang tupad balay namon, di kagawad sang manok nila. Dati pwede nyo ni makaduan kag pang iyawon. Ito. Nami gini sa bawang yung mga Bisaya, dati nami pang katayon. Hello, ma'am? Hello, sir. Oo, kagahod na naman mo sa aga. Pabla, hindi ka katulog mayo eh. Kagahod di dyan. Ambot lang ko mabatian mo subong. Tiyan mo, ma'am, ito man may manok mo, batian mo. Gahod di dyan, no? Oo, sa din siya, ha? Sa Dumangas, ma'am, sa Barangay Tibay. Ti aga, pabla, do. Ang mabay pamangkot mo, krimen na, ma'am, kung paton mong manok sa tubad balay mo. Wala akong nakabalik, sir. Ay, sige na lang, ma'am. Sige, ma'am, thank you, good. Sige. Gatok turok naman to, babay. Sige, ma'am, babay.